Hi, good evening sa tanan. Nagabinan mi gikag ipil nya. Ay daghan lagi kay trabaho. Mao na nga pag-abot mapay pagpanguha og kuan, nag-ispat na lang kay aron makakitaan ang mga gulayon. Ang uha kog tangkong, Chinese tangkong na siya. Mas nindot jud gay kaayo no nga naa jud tay tanom mga ginagmay para naapod tay ay kasud-an. Maura jud na. Okay, amo nang ako na nang dagan-dagan pud baya akong kuha. Bisag pila lang kaadlaw mong wala na ako nakuhaan. Dagan-dagan pud baya. Nagigisan na nako siya sa gamay nga oil. Tangan ako mga lamas. Akong gisagol diha no paminta ra jud og tuyo. Ibutangan ako siya og gamay nga tubig. Kay di man kayo siya makaluto kung di mo mabutangan og tubig. Tuyo ra jud og paminta, wa nay lain nga seasoning pa dinha, wa na ako nagamit.